acceptance si kanila. May buntag sa tanan, no? So, in behalf sa nasunugan, daghang kayong salamat ninyo. Bisan sa pila ka adlaw ra ninyo nga preparasyon sa tawag ni Brandon ning sanong mo, bisan pa sa kagamay nga kantidad sa kadausan ninyo, pero naghiusa mo kini nahimong dako nga ug buluhanon nga tabang ninyo. Kinakasing-kasing namo nga pasalamatan ninyo tanan, sa mga runners, sa mga sponsored, salamat kaayo. Bisan pa sa nahitabo sa amuang komunidad, pero nagpabilin nga ang Barangay 5 strong ra gyud. Daghang salamat o may buntag kaninyong tanan.